no? Bisan ang pipila ka fossil nag-iingon sa mga tigdugi-dugi nga ebidensya kuno nga tinuod ang evolusyon. Kaduha-duhaan gihapon. Tanawa ang panit 22 ngadto sa 29 sa brochure nga The Origin of Life, 5 Questions Worth Asking, nagipatik sa mga saksi ni Jehovah. Balik sa para. Karon, ang mga siyentipiko sa tibuok kalibutan nakakanutok nakalista naghilabihan kadaghang dagko ug gagmay mga fossil. Daghang tigpanukit-ukit muuyon sa gipakita niining daghan ug detalyado kaayong record nga ang tanang pangunang grupo sa mga mananap kalit lang nanungha ug halos wala mausap. Ug kining mga espesyeng nga kalit lang nanungha, kalit usap nga wagtang. Pagtuo og evolusyon. Pagtuo nga walay basihanan. Nganong daghang iladong evolutionista mo insister nga tinuod ang macroevolution. Ang prominenteng evolutionista nga si Richard Lewontin, pranggang misulat nga daghang siyentipiko motuo dayon sa wala ka pamatud-i nga pangangkon sa siyensya. Kaya ang ilang una sirado na sa pagtuo sa material nga mga butang, imbis sa espiritual nga mga butang. Daghang siyentipiko dili motuo nga posibleng tunay intelihenteng tigdisenyo kay sumala sa gisulat ni Lewontin, dili gayud kami makadawat nga dunay maglalalang. Bahini-ini, ang sosyologo nga si Rodney Stark gikutlo sa Scientific American nga nag-ingon. Mga 200 ka tuig nang giduso ang ideya na kung gusto kang makabato panghuna-huna nga sama sa siyentipiko, kinahanglan dili ka magpa-impluwensya sa relihiyon. Siya tugang niingon nga sa mga universidad nga nanukid-uki, ang mga siyentipikong nagtuobyos, nagpagkahilumlang. Kung mutuo ka man ugaling nga tinuod ang macroevolution, kinahanglang mutuo pod ka nga ang agnostiko ug ateistang mga siyentipiko dili magpadala sa ilang personal nga pagtuo bahin sa ilang eksplanasyon sa mga nadiskubrihan sa siyensya. Kinahanglang mutuo ka nga napatungha sa mutasyon ug natural selection ang tanang matang sa kinabuhi. Bisag ipakita sa usa ka siglong panukid-uki nga wala kayo'y bukos bagong espisye ang napatungha pinaaging mutasyon. Kinahanglang mutuo ka nga ang tanang linalang anam-anam nga nausabigan sa usa lang kaginikanan. Bisan pag ang mga fossil klaro kaayong nagpakita nga ang pangunang matang sa mga tanom o mananap kalit lang nanungha o dili kay anam-anam nga nahimong laing matang bisan sa paglabay sa taas kaayong panahon. Ikaingon ba nga kining matanga sa pagtuo gipasukad sa kamatuoran o sa kabakakan? Usa ang pagtuo ug evolusyon mao'y pagtuo nga walay basihanan. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang microevolution kuno mao'y pamatuod nga dunay nahitabong macroevolution? Anong hinungdanon ang ebidensya nga gipakita sa fossil nga ang kadaghanang espisye wala kayo'y kausaban paglabay sa taas kaayong panahon? Siyensya ug ang asoy sa Henesis. Daghang tao moingon nga nagkasumpaki ang siyensya ug ang asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Apan ang tibuot nga nagkasumpaki, dili ang siyensya ug ang Biblia, kundi ang siyensya ug ang ideya sa mga fundamentalistang Kristohan. Ang uban kanila mo insister nga sumala pa kuno sa Biblia, ang paglalang sa universo gihimo sulod sa unom katag 24 oras nga adlaw, mga 10,000 ka tuig kanhi. Apan ang Biblia wala magtudlo niana. Kung gitudlo pa kana sa Biblia, nan ang daghang kaplag sa siyensya sa miaging usa ka gatos ka tuig, makapaduha-duha sa gipamulong sa Biblia. Gipakita sa pagtuon sa Biblia nga wala kini magkasumpaki sa nadiskubrihan sa siyensya. Usa ang mga saksi ni Jehovah dili mudawat sa gitudlo sa mga fundamentalistang Kristohanon, tung nagtuo nga ang pagpangalang gihimo sulod sa unom katag 24 oras ka adlaw. Ang mosunod mao kayod ang gitudlo sa Biblia. Kanus ang nagsugod ang sinugdanan. Ang asoy sa Henesis gisugdan sa simple apan sa persadong mga pulong. Sa sinugdan gidalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Henesis 1:1. Daghang eskolar sa Biblia mohuyon nga kining mga pulonga naghubit sa usa ka buhat sa paglalang kalahi sa mga adlaw sa paglalang nga gisaysay sugod sa bersikulo 3. Lalong kini kahulugan. Sumala sa pasiunang mga pulong sa Biblia, ang universo lagi pang atong planetang yuta naglungtad na sa wala pa magsugod ang mga adlaw sa paglalang. Gibanabana sa mga geologo nga ang yuta naglungtad na 4 bilyones ka tuig. O gibanabana sa mga astronomo nga ang universo naglungtad nag mga 15 bilyones ka tuig. Kini bang ilang nadiskubrihan o tingali ang mga kausaban unya sa ilang pagsabot sa edad sa yuta o sa universo nagkasumpaki sa giingon sa Henesis 1:1? Wala. Ang Biblia wala maghisgot og eksaktong edad sa mga langit o sa yuta. Ang siyensya ug ang Biblia wala magkasumpaki. Unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Kumusta ang gitas-on sa mga adlaw sa paglalang?
Literal ba kining tag 24 oras? Mao kanay pagtuo sa uban kaya magsusulat sa Henesis nga si Moises. Nag-isgot sa adlaw human sa unom ka adlaw nga paglalang imong sumbanan sa sini man lang igpapahulay. Usa ang matag usa ka adlaw sa paglalang maoy literal nga 24 oras. Nahiuyon ba kini sa giingon sa Henesis? Wala. Ang Hebrehanong pulo nga gihubad og adlaw mahimong magpasabot og lain-lain gitasgon sa panahon, dili lang 24 oras. Pananglitan, sa nagsumaryo bahin sa pagpanglalang sa Dios, gihisgutan ni Moises ang tanang unom ka adlaw nga paglalang ingong usa ka adlaw. Dugang pa, sa unang adlaw sa paglalang, gitawag sa Dios ang kahayag nga adlaw, apan ang kagitid iyang gitawag nga gabi. Genesis 1:5. Dinhi, bahin lang sa 24 oras na yugto ang gihubit sa terminong adlaw. Usa wala kayo'y giingon ang Biblia nga 24 oras lang ang gitasgon sa matag usa ka adlaw nga paglalang. Nan, unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Walay giingon ang Biblia. Apan ang mga pulong sa Henesis kapitulo 1 ug 2 nagpakita nga taas-taas na yugto sa panahon ang nalapit. Unong kayugto sa paglalang. Gisulat ni Moises ang iyang asoy sa pinulungang Hebreano. O iyang gisulat kini sumara sa panglantaw sa tao dili sa yuta. Kining duha ka punto ug ang kamatuoran nga ang universo naglungtad na sa wala pa magsugod. Ang mga yugto o mga adlaw sa paglalang makatabang sa pagsulbad sa daghang isyu bahin sa asoy sa paglalang. Sa unsang paagi, ang pagtuon sa asoy sa Henesis nagpakita nga ang pagpanglalang sugod sa unang adlaw nagpadayon hangtod sa usa o kapin pang mga adlaw nga misunod. Pananglitan, sa wala pa magsugod ang unang adlaw sa paglalang, ang kahayag sa naglungtad ng adlaw wala pa makaabot sa yuta tungod tingali sa bagang panganod. Sa unang adlaw, kining bagang panganod, anam-anam nga nanihag ug ang jutay nga kahayag nakalapos sa atmosfera. Sa foto, sa asoy kon unsay nahitabo sa unang adlaw, ang Hebrehanong pulo nga gigamit para sa kahayag maoy or sumara sa komon nga pagsabot ni ana. Apan sa ikaupat nga adlaw, ang pulo nga gigamit maoy maor nga nagtumong sa tinubdan sa kahayag. Balik sa parang. Sa ikaduhang adlaw, ang atmosfera nagkatinaw nga nakabugnag hangwan tali sa bagang panganod ug sa dagat. Sa ikaupat nga adlaw, ang atmosfera nagkatinaw pagayud hangtod makita na ang adlaw ug bulan diha sa kalangitan. Genesis 1:14 hangtod 16. Sa ato pa, sa pananaw sa tao dinhi sa yuta, ang adlaw ug bulan makita na gamay. Kining tanan anam-anam na nahitabo. Ang asoy sa Henesis nag-ingon usab nga ang atmosfera nagkatinaw. Sa ikalimang adlaw nanungha ang paktan ng mga linalang sama sa mga insekto o mga langgam. Ang asoy sa Biblia mahimong sabton nga daghang gipanglalang sulod sa matag usa ka adlaw o yugto sa paglalang nga anam-anam nga gipanglalang imbis sa usa lang ka higayon. Nga tingali ang uban nagpadayon hangtod sa sunod pang mga adlaw sa paglalang. Sa foto, pananglitan, sa ikaunom nga adlaw sa paglalang, gisugo sa Dios ang mga tao sa pagdaghan o sa pagpuno sa yuta. Genesis 1:28-31. Apan kining hitabo nagsugod sa sunod pang mga adlaw. Balik sa parang. Sumala sa ilang mga mata. Ang anam-anam ba nga pagtungha sa mga tanong o mananapag nagpasabot nga ang Dios sa gamit og impormasyon sa pagpatunghag ng kalidades ng mga butang. Wala. Ang record larong nagpakita nga ang Dios nagdalang sa tanang pangunang mga matang sa tanom o mananap. Kini bang original nga mga matang sa tanom o mananap giprograma ng daan nga makapahiangay sa nag-usap-usap nga kahimtang sa kinaiyahan. Unsa may kinutuban sa usa ka mata? Walay giingon ang Biblia. Apan kini nag-ingon nga ang buhing mga linalang may dagsang sumala sa ilang mga mata. Genesis 1:20. Sa ato pa, dunay kinutuban ang gidaghanon sa panagkadaiya sa usa ka mata. Ang mga fossil o modernong pagpanungiduki nagpalig-on sa ideya nga ang matang sa mga tanong o mananap wala ra kaayo mausap paglabay sa taas nga panahon. Subahi sa giingon sa mga fundamentalista, ang Henesis wala magtudlong nga ang universo lagi pangyuta og ang tanang buhing butang diha niana gilalang sa mabong yugto sa panahon nga pipila lang kalibo ka tuig sa miagi. Hinunua, ang giingon sa Henesis bahin sa paglalang sa universo ug sa pagtungha sa kinabuhi dinhi sa yuta nahiuyon sa dili pa dugay mga kaplag sa siyensya.
Tungod sa ilang pagtuo sa teorya sa filosofiya, daghang siyentipiko dili motuo sa giingon sa Biblia nga ang Dios mao'y naglalang sa tanang butang. Apan makaiikag nga sa karaang basahon sa Biblia nga Henesis, si Moises nagsulat nga ang universo dunay sinugdanan ug nga ang kinabuhi hugna-hugna nga nanungha sulod sa mga yugto sa panahon. Sa unsang paagi si Moises nakakuha og impormasyon nga nahimuyon sa siyensya duolan sa 3,500 ka tuig na kanhi tungod sa usa ka katuohang eksplanasyon. Ang usa nga dunay gahom ug kaalam sa paglalang sa mga langit ug sa yuta, naghatag kang Moises og kahibalo nga tugma sa siyensya. Naghatag kinig likon na pamatuod nga ang Biblia inspirado sa Dios. 2 Timoteo 3:16. Apan tingali, makapangutana ka kung importante ba gayon nga motuo ka sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Tagda ang makapakumbinser nga mga rason kung nganong angay kang motuo. Ani apay dugang impormasyon. Unsay iyang tubag? Unsay kasagarang sayo nga ideya sa asoy sa Biblia bahin sa paglalang? Nganong talagsaon nga ang Biblia o siyensya nagkauyon sa daghang punto? Importante ba kung unsay imong tubuhan? Sa imong hunahuna, doon na ba'y katuyuan ang kinabuhi? Ang evolusyonistang si William B. Provine nag-ingon, ang atong nakatunan sa evolusyon na kung influensya sa atong pagsabot sa kahulugan sa kinabuhi. Unsay iyang konklusyon? Wala kayo'y katuyuan ang kinabuhi sa tao. Paladto nga kung unsay gipasabot niya ng mga pulungan. Kung walay katuyuan ang kinabuhi, nang walay kapuslanan ang imong pagkinabuhi gawa sa paghimog pipila lang kamaayong mga binuhatan o tingali sa pagpasa sa imong mga gene ngadto sa imong anak. Hindi kamatay nimo, ikaw mupuno nga sa paglungtad. Ang imong utok na may katako sa paghunahuna, pagpangatarungan, o pagpamalandong kung unsay kahulugan sa kinabuhi, mahimong usa lang ka aksidente sa kinaiyahan. Tugang pa, daghan ni adtong nagtuo og evolusyon nag-ingon nga walay Dios o siya dili mangilabot sa mga kalihukan sa tao. Bisag asa pa ni ana, ang atong kaugmaon mahimong magagad na lang sa mga politiko, mga magtutudlo o mga lider sa relihiyon. Kung ugman sumala sa nahimo niini mga tawhana, ang kagubot, panagbangin o korupsyon nga naghatag og kadaot sa katilingban, dili gayud mahanap. O tinuod pa ang evolusyon. Murag una kita'y katarungan sa pagkinabuhi subay ni ini nga panultihon. Mangaon kita og manginom, kay ugma kita mga matay. Unang Korinto 15:32. Sa kasukwahi, ang Biblia nagtudlo, anaa sa Dios ang tukuran sa kinabuhi. Salmo 36:9. Makahuluganon kaayo kining mga pulungan. Kung tinuod ang giingon sa Biblia, ang kinabuhi aduna kayo'y kahulugan. Ang atong magdalalang adunay mahigugmaong katuyuan alang sa tanang pupili sa pagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Kanang kabubuton naglakip sa ating kinabuhi diha sa usa ka kalibutan nga walay kagubot, panagbangi o korupsyon o wala usay kamatayon. May maayong katarungan ang milyon-milyong tao sa kalibutan sa pagtuo nga ang pagkahibalo bahin sa Dios o ang pagkamasinugdanon kaniya makahatag gayud o kahulugan sa kinabuhi. Kana nga pagtuo dili hinanduraw lamang. Klaro kaayo ang pamatuod. Ang kinabuhi gilalang. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay imong tuuhan? Nga kita mitungha pinaaging evolusyon o nga kita gilalang? Anong kanay imong tubag? Unsa ang pipilang kamaayong katarungan sa pagsusi sa basihanan sa imong pagtuo? Katapusan sa presyon.